Tungod sa gipakusgan nga kampanya kontra illegal nga droga sa mga pulis sa Davao City, kapin libo na ka mga suspetsado ang ilang naaresto sa Managlahing bypass operation. Sa datos nga gipagawa sa Dcpo, gikan Enero 1 hangtod Agosto 30 ning tuiga, 1,035 na ka-anti-drug bypass operation ang nalusad sa kapulisan, din 1,283 ka mga drug suspect ang naaresto. Kapin 47 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang nasakmit, nakakuha sa mga pulis ug kapin 1 million pesos nga kantidad sa marijuana. Gawa sa syabog marijuana, nakasignit sa mga otoridad ug party drugs nga mobalor sa 28,900 pesos. 1,471 ka mga kaso ang na-file batok sa mga suspect tungod sa pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Di paningkamutan sa Dcpo nga mapakdag ang problema sa illegal nga droga o masilutan ang mga suspetsado. Gilauman ang suporta sa mga komunidad o mga opisyal sa matag barangay sa syudad aron mas mapakusgan pa ang kampanya kontra illegal nga droga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.